Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Iyang gihapo ka pang akong o. Kanindot pa matiyon siyang gibuhat. Ma'am. Oh. Hinay ko niyang kisangpit. Ma'am. Naibaw pa kasi ang anak mata ko. Kung nasayod pa lang ka, ma'am. Kung saan ako kalipay ron, ganyan ka sa kong dool. Naghigda ka sa kong paa. Kung mahimo pa lang nga, gakson ti ka. Unsa? Samot mong kagagwapa nga natuog, ma'am. Inosente kagdagway. Samot mang gugman ako ni mo, ma'am. Unsa? Unsa ko no? Kung mahimo pa lang panguyapan ti ka, gibuhat na anak ko, ma'am. Bisag lisod kay ikaw pa ang labing unang babae. Ang ako niyang panguyapan. Ug labaw na lisod kay nahibaw ko nga dili mahimo kay estudyante ra ko nimo. Ug ang pinakalisod pa gyud kay gikontrahan ko nimo. Piolo. Ang putok nga ano bisan pa man yana. Gusto maghapon ti ka, ma'am. Kun mao. Siya. Ma'am. Gikan niya ang maong note nga akong nakuha dito sa controller sa eskwelahan. Gikan ni Piolo. Karon pa lang gani, ma'am, mo. Nga nagpiyong ka. Katintalo na kay kung hagkan ka. Kawatan ka ti kagahok sa. Natuog bitaw ka. Unsa mi akong buhaton. Ma'am. Mumata kong pinakalit. Ma'am, pugni ko, ma'am. Kay kamay na lang gid kayo. Hagkan na ti ka. Kitara baya din hidapita sa suok, ma'am, na imotang. O gamay na lang sa bugtaw sa palipot. Busy pagid sila gipangbuhat. Ma'am. Mumata ko. Oh. Giyakan ko niya sa... Kiklabi. Agkan pa lang kanin mong akong yagkan. Unsa nagkako ng imong apil. Ay. Di alam ka, ma'am. Unya na sa buntag pagmata. Aron mas taas ko oras nga tutukan ka. Oh. Di ko makahimog ingon ini, ma'am. Kung magmata ka, labing siguro, tamparuson ko nimo. Piolo. Ma'am, gapahagin ni mo mahinano ko Asahon ka tagano? Oh. Asa ko ni mo, dad, ah? Ma'am, nagmata ka? Ha? Oo. Karon. Nagmata na ko karon. Nakabati ka sa kong gipanulti, ma'am? Ang hain na to. Katong... Alsahon ko ni mo? Maupatoy akong pagmata. Asa man ko ni mo, dad, ah, ha? Ngano alsahon man ko ni mo? Daan pa gyud ko. Nga unsa? Nga mas mayong matuog ka. Katuog balik, ma'am, Ano pa katulgon man ko ni mo nga mo pauli naman ko? May klase pa ko ugma. Onya. Oo, lagi. Unya na kay
Pasado alauna naman iskadlawon. Oh, asa man ka, ma'am? Mupauli na ko. Lagi. Oh, mo pauli na ko. Ma'am? Ha? Nga naman? Unsa man? Okay ra ka? Of course. Okay ra ko. Nga naman day ko. Mura manggog natarantar ka, good. Ha? Unsa? Natarantar? Ano gutang matarantar man ko? Wa ko matarantar, eh. Okay ra ko. Sige na, mupauli na ko. Diha ka na. Salamat sa pagpahuam sa imo pa, ah. Ha? Ay, ma'am, kadot lang, ma'am. Ihatod di ka, ma'am. Ito siya pa yung ni Potensyano. Uy, mananghid bang tingali siya. Potensyano. Ma'am, Mag alas 2 na sa kadlawon hapit. Mo pa uli una ko ha, kay may klase pa ko. O niyan sa isbuntag. sige ma'am. Ug salamat kayo sa pag-unong ako. Sama na mo sa kong pamilya, Potensyano. Ayaw ka bala ka. Hatagan lang unya tika og special exam sa imong mga na-miss nga quizzes. Kay pila ka adlaw na biya kang absent. Salamat, ma'am. Si Lolo Manggod. Kalitang bibiya. Gool kay ko, ma'am. Gaksa ko, ma'am. Ha? Nagkinahanglan kong tao nga kasandigan karon. Gaksa ko, ma'am, aron. Mululuag gamay nga akong gibati nga kagool. Sige na, ma'am. Ma'am, sige na. Nagsado ko, ma'am. Ako, andam ko muunong nimo, Potensyano. Kunya, Kilala mga ka nga, dunay muunong nimo. Ni ako. kunya. Pag ako sa ganako, Nganon dili. Ali, kakos lang. hindi ko eh. Sa kubayot. Bayo talay mo kako sa masigalaki. Di magod. Ali ba? Hindi lagi ko. Okay na ko. Kaya ako rin ako. Ayaw lagi ba? Hindi lagi. Basta kung mag-organic ka, ni ara ko ha. Ingnalan niya ako. Ano ba na? Ali ba? Sige na. Ato na ko, Potensyano. Alauna pa man ang lubong ni Lolo nimo. Mula hos talaw niya ko simbahan. Ako sa Klasim ka. mahamsab gani. Nanangid ako daan sa eskwelahan. Half day ra sa day ko ugma. Kining suod ba may ni kapitan. Tana ma'am. Ihatod lang tika. Oh, Di pa. Mukupot di kas kamot ni ma'am. Ha? May kupot ko? Oo. Tuyo na ko na. Kay mingaw na kayo sa gawas god. Kung kining matang pamigsakinan, mas may na nga mataha ang mga magbinuang ba. Kay kauban mi ni ma'am. Di ba ma'am? ha? Tana, let's go. Nimal. Pero medyo makabintahan ng tawhanan ako na. Kalakot. May adlaw karagyon na akong magirua ka. Timan ina. Ani na ta magatang ma'am? Sige, Piolo. Piolo? Yes ma'am. May isulti ka? Ang akong kamot, buhiin na. Niya natas kawas. Dukan pa mo dahil kihapon mga tambay diya sa unahan o tanawar ma'am? Nag-inom para bagyod. Ay kusugar ba mamarigla ng mga tawhana din Piolo, Manunggab ra na sila. ha? Pero ikabala ka ma'am. Niyara ko. Andam na kong ibuhis ang akong kagalingon. Mapanalipdan lang tika. May taxi ma'am. Nagpaigon din Ako parahon ha. Ay, pintaha kay Mihunong. Hi! Asa mo? Ha? Uy, Clover? Noy, sakay Binoy. Gikan ko duty sa club. Misayo ko pauli kay mo happy ko ka duty dinhi. Aron makalantaw sab ko sa haya ni kapitan. Last na baya ron.
Asa man di mo, uy? Nilagi mo sa gawas. Oh. Lo! Nga na nagkupot tayo mo sa inyong kamot, uy! Kiring, mo lantaw makakani kapitan. Lakaw na. Tuwara si Potensyano dito. Tatanan na! Sud na tagbalik. Mapauli na mi, uy. Iyato ba na ko si ma'am? Ay. Sakay mo, sir? Noy. Sige na, Clover. Sakay na mi. Ma'am, sakay ko na. Sige. Mao namin ni mo, Clover. Ato na mi. Ay! Dili ni mahimo. Clover, anong gabi mo ni balik ang pultaning taksi? Sibog! Sibog ba? Sibog ka mo sakay ko! Unsa? Uban ko ninyo! Nga naman? Mupauli na lang sa ko! Unsa? Abi na kong niyanhi ka. Kay, aron makalili ka ni kapitan. Inausa ba nga ako una-una, uy? Muuban na lang ko ninyo kay nahinumdong ko ba mahadlok man dahil kumulili og patay? Ang larga na, noy! Dito ka uta sa pronsit, aron na dita maghuot din. Ay, ganahan man ko din kay magtupad man ta. Ambi imong kamot, bi. Ha? Nga naman? O kupot ko. Nalimot ka, uyab na ta? Unsa? Uyab na mong duha? Bakakon? Ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!